Ikaduha gid mi hapit dili makasakay og barko for Sulu. Supposedly mga kabisaya from Basilan to Zamboanga City, diretso na gid unta mi mo sakay og barko for Sulu, but unfortunately naklusan na sad mi sa ticketing outlet. And then pagka second day mga kabisaya, naklusan mi og ticket para motor. May nalang gani mga kabisaya kay nahangyo pagid namo. Pero tsada kay nga barko mo nasakyan karon for Sulu mga kabisaya, kay kani siya nga barko muni siyang biyahe para Malaysia. Grabe gid kada ko mga kabisaya, kay basement pa lang daan, 3 floors na. So mga kabisaya, nanami sa barko going Holo Sulu. Then as of the moment, gamay ra gid kay pasaylo mga kabisaya, tapos dako kay nga barko ang among nasakyan. O kani siya nga barko mo siyang sakyan going Malaysia, from Zamboanga to Malaysia. So kung gusto niyo mo to Malaysia mga kabisaya, ani mo diri sa Zamboanga kay tag 11,000 lang family fee, back and forth na siya. Gamay ra kay mi mga kabisaya, then kag gustahon bitaw mag-feel. See you soon, Holo. O muna mo food for tonight mga kabisaya. Apas pag ginamon ni sa Boulevard sa Zamboanga para makadala gid mi og pagkaon. Dini kay among biyahe is 11 to 12 hours going Holo. Pagkahuman na mo secure sa ticket sa motor mga kabisaya, nagdali-dali din mig adto sa may Boulevard kay namalit og balon karong gabi una. Og ang bayad din sa motor mga kabisaya from Zamboanga to Sulu is 1,000. Og another 1,000 po dayon ang bayad per person. Walay free nga driver ang motor mga kabisaya. Motor lang gina siya nga bayad. Tapos ang taog ang driver 1,000 each kung naka-aircon. Og diri nga barko mga kabisaya, wala gid sila free nga beddings. So if I were you, kung mularga gani mo biyahe mo, bisan pagdako nga barko mga kabisaya, walay libre nga beddings. So, mani mo food, na chicken inasal, na chicken skin, and muna akong favorite nga mee goreng diri sa Zamboanga mga kabisaya. Grabe kini kalami for only 35 pesos with egg na siya. Tapos maras na available sa Boulevard. Tungod sa kadako sa barko mga kabisaya, tas gamay rami pasayro, wala gid nila gipasiga tanan suga. Kung naman lagi gani gipasiga mara upat ka buka suga, then dako kay mong area mo nang ngit-ngit gid sa tanawon mga kabisaya. But food is life mga kabisaya, bisan pa og ngit-ngit mukaon gid kita kay gigutom na gid kay kuan ng mga orasa. Anyways, kamulong kaon mga kabisaya nay nangabot nga mga grupo nga fraternity sa Upsilon. Kanang paghanaan mo sa Sulu mga kabisaya, nagkataon gid na nga naay reunion ang fraternity nga Upsilon sa Sulu. Nalingaw na lang po kung paminaw sila mga kabisaya, pero gaduda na gid ko nga taga CDO ni sila kay ang ilang tono silang storya, din mga saba gid kaayo, tapos Bisaya kaayo, basta ang tono gid mismo no na nakuha na gid ako na ilhan gid na ako nga taga CDO sila, pero gaylom-ilom ra ko anang gabi una kay gapaminaw lang ko sa ila kay gikapoy lagi kay miana gikan pa bamig basilan, di ba? Hangtod pagkabuntag mga kabisaya, ayha na din ko nagpailaila sa ila nga taga CDO ko. Dili pud kayo maklaro mo mga itsura anang gabi mga kabisaya kay as what I've said, ngit-ngit ang barko anang gabi din. Kani siya nga video mga kabisaya, morning na ni siya nga nagpailan ako nga taga CDO ko. Og kanang pagkabuntag mga kabisaya, naligo na lang midaan kay paabot na mo sa Sulu. Diretso na mong mga lakaw no kay plano na mo mag one day ra gid mi sa Sulu. In fairness ani nga barko mga kabisaya, tungod sa kadako niya, dako pud ang CR din taga CR na siya bidet og muna to mong gihimo nga shower so comfortable gihapon ka maligo aning barkuha. Anyways, kato nagpailaila ko nga taga CDO ko, mas misamot ang kasaba mga kabisaya kay lahi magining kanang bitong turista ka na nga lugar tapos magkita mo nga taga CDO mo. I don't know, lahi gid ang feeling mga kabisaya, mura kag malipay bitaw nga nay taga CDO nga nauban nimo anang lugara. Ay na dayon sila naka-familiar sa ako mga kabisaya. So wala na kay balo mga kabisaya, dugay ko nagnegosyo sa CDO Eat All You Can. So ang uban nila ani nakakaon na gid sa ko ang Eat All You Can mautong na familiar pug ko nila. And finally around 7 AM abot na gid mig Sulu mga kabisaya.